Mangutana ko, asay mas lisod? Ang mupasaylo or ang mangayog pasaylo? Sige gani. Sigurado ang atong itubag. Lisod puros, Father. Yes. Dili ika-deny. Sorry seems to be the hardest word. Sige, atong isgutan ning mupasaylo. Diri palang daan sa ebanghelyo karon, ang atong Ginoo naghatag og instruction nga kung ang imong kapwa tao makasala nimo 7 times a day. Imagine, 7 times a day, imo siyang pasayloon kapitopod. Sudaan na, Lord. Lisod gani ng usara. Ilabi na mga igsuon kung ang nakasala nimo sakit kaayo iyang gibuhat sa imuha. Na trauma ka. Samad nga lisod kaayo ayuhon. Kana, lisod kaayo mo pasaylo. Pero abi ninyo, sa akong pamalandong, kung lisod ang mo pasaylo, mas lisod ang mangayog pasaylo. Ano man, ikaw na'y nakasala. Naabi tay garbo. Para biya nato, kung kita mo'y magpaubos og mangayog pasaylo, huyang ta, alkansi ta. Di ta pagansi. Munang mga igsuon, atong iampo, nga unta tagaan ta sa grasya, nga ilabi na kung kita mo'y nakasala. Mupaubos ta sa tong kaugalingon, bisag ulaw, dawato nato, mudungo ta sa tong ulo, dayon ang ending, mangayo tagpasaylo. I am sorry. Lisod biya na. Sige, you close your eyes and imagine, ikaw mo'y nakasala, ulaw kaayo, magpaubos ka sa imong self. Dayon, from the bottom of your heart, moingon ka, pasaylo ako kay nakasala ko. Sayon? Dili. Oo. So karon, kung diha taga-struggle, kung mas lisod ang mangayog pasaylo, then, diha sa dagway ta mo focus. What do you think? Okay ra siguro kita mo'y nasadaan. Kay pila ray pagsulti, gipasaylo na taka. Pero kung kita mo'y nakasala, dili na sayon. Ulaw. Atong iyampo, dayon ato gyung paningkamutan. Focus sa tadiha. Mangayog pasaylo, kita mo'y nakasala. I am sorry from the bottom of my heart. Okay? God bless.